Kapuso sa ka-low pressure area ang nasigpatan ug posible kunong musod sa Philippine Area of Responsibility sunod Semana. Alang sa dugang detalye, makauban nato si Engineer Alkiblat sa Pag-asa Visayas. Maayong hapon, ani ang pinakaulahing kalambuan sa dagan sa panahon. Easterlies o hanging sidlakan, padayong mo epekto sa Visayas, makamugna kinig-init ug alimuot nga panahon, pero dunay tsansa nga mga pag-ulan, daklit o lumalabay sa pipila ka mga lugar tungod sa localized thunderstorm tungod kay ang easterlies sa karong buwan sa Mayo basa na kini o humid nga makamugna og mga pagpanagom, pero ang mga pag-ulan daklit o lumalabay o dili magdugay. Samtang doon na tayo gimonitor nga low pressure area gawas sa Philippine Area of Responsibility, doon na kinigilayon 1,300 kilometers east of Mindanao. Sa pagkakaroon, maba ang tsansa nga doon na ni-epekto sa nasod, pero doon na kini tsansa nga mahimong bagyo o makasuod sa Philippine Area of Responsibility ato ning bantayan mga kapuso sa mga dugang pang mga kausaban sa mga sunod nga mga adlaw. Para sa kahimtang sa hangin o kondisyon sa kadagatan, hinay nga na sa kasarangan nga hangin nga nagikan sa silangan, nga na sa pagkaminang silangan ang muros sa tibok Visayas, o magpabiling malinawon nga na sa kasarangan ang kadagatan nga mga pagbalod sa tibuok Visayas. Ang dagat mutaob karong alas 10:57 sa gabi nga may gitason nga 1.21 meters o muhunas kini ugma sa kadlawon sa may alas 4:48 nga may gimove-on nga 0.23 meters. Para sa temperature range, ang Cebu dunay 26 to 33 degrees Celsius, sa Bohol 24 to 32 degrees Celsius, sa may Negros Oriental ug Siquijor 25 to 33 degrees Celsius, samtang ang pinakataas nga range of temperature diring dapita sa Panay Island nga moabot og 34 degrees centigrado ang ilang kinatasan nga temperatura, samtang diri sa Leyte 25 to 32 degrees Celsius ug sa may Samar 25 to 33 degrees Celsius. Ug doon na kini equivalent nga heat index nga nag-range og 41 ngadto na sa 44 degrees Celsius nga ni-increase kini from extreme caution ngadto na sa danger o delikado kay mga puso kay nakasinati na tag kinatasan nga minimum temperature nga nasukod diri sa Pag-asa Mactan karong tuiga nga niabot og 27.4 degrees Celsius niadtong miaging Miyerkules, Mayo 1, og nagpasabot ni mga kapuso nga nagkainit ng atuang temperatura pati na sa hapon ngadto na sa kadlawon. Ang adlaw musilang ugma sa may alas 5:25 o 26 sa buntag. Para sa dugang detalye, mahimong bisita sa official website sa Pag-asa, bagong.pagasa.ust.gov.ph o sa mga social media accounts sa Pag-asa nga nakita sa inyong screen. Gikan diri botan sa Pag-asa Mactan, Pag-asa Visayas, DOST. Alkiblat para sa Balitang Bisdak. Daghang salamat.